akong yuta din eh. Murag luwag-luwag gini siya kay nagina siya sa 3.9 feet kaluwaga. Pwedeng kamunggay yan ha. Kani yung giingon nga kamunggay ang nagasto na ko rin 9.9 million. Mo ni akong gipangtanom tanan. So wa pay labot sa mga sagbot nga akong gitanom na gastuan ko dag 5.3 million. Wala siya diri mo kon. Kani yung rag mini sapa diri ah. Kung muagigin mo diri sa sapa mo ah. Kung muagigin mo diri kinahanglan mahagi mo gatahuran kung di mo gwapo. Ako gwapo naman ko di na ko mga gatahuran. Di una ko ha. Oh, mo bagol. Dabi ko sa mga ingon diri. Kaya sa ingon diri. Kuan lang tabi apo. Tabi apo. Uy. Sabi diri. Kani diri ah, dagan kini mga baka diri nga mga kuan, murag cowbell ba kung sa English pa. Daw halos. Kaning kamunggayan eh, pwede kini mautan. Unsa man ang mga indoy? Ate kul halas ko no. Halas oh, yawa ito mo. Dini halas. Bitin. Unsa bitin? Snake na snake. Mao lagi ning taga sudad lagi. Bisag kay water district na nagastuan gyapon ko dirag mga 1.9 million akong gipataod ng water district nya. Inyor na nung halas. Basin niya mapugsitan mo na. Aw, sorry kol, mau ba kol? Ate, water rin nga pan tubig. Ay man sa mo good. O man sa amo good. Hala, biya na dito ta dito. Kay malangay ta aning style ni. Ay to halas di kay ate. Bina to halas. Alak, no. Kamungay mo kol. Ate, sayang mo sa imong kamungay ko. Ah, yung sa imong kamungay ko no. Pagaway batasan na awatan niyo. Awatan no. Siksikan lang. Bilatasan. Sa may nagkuan anong kamungay mo, patay yung tao karon na. Usik-usikan pa gido. Kani, mahalin na ni 3 million ba? Ay, 3 million kol. 3 million. Unsa man kol? Si 3 million. Lah. Kuya awa da. Mahalin og 3 million. Lah, lope pa may bulawan dani. Kani, mahal gini siya kay pwede gini siya mautan. Oh, pwede pa ni itambal sa kanang naigi itsaib eh. Kani, number 1 po ni siya nga kuan akong gi-research nga tambal po sa corn beef 19 kaning iyang mga dahon. Bunga na siya. Ta, malangay ta. Dito. Bira. Iyon. Kani, dago ba akong halin anay? Isang tama. Nay kuan. Hindi lang mo. Basta kuan ni siya kuan. Lah, mo man nasa bulo? Chocolate Hills? Pataka karaman nga mini vulkan man na. Tanawar ng purma oh. Atad murag ganahan ni gug palitan ni ba. Dito na to ni. Lah, kami na nasa kong lubot oh. Isa lang na, duha lang nasa kong lubot. Ta, dito ta. Kay dagan pa ate yung mga tara-tanahon diri nga mga mini-mini, gyapon sila mini-mini. May nimo. Uy, init naman nun yung atong sunburn ah. Hala, si Arturo. Lah, ngil-ara sa iro oy. Na may sungay. Pataka rin yung buang ay unicorn na. Ninaog na siya kay wala na yung rainbow. Diri na siya nagpuyo. Piste taga bukid, hindi ka na piste oh. Kana siya sa in English, cowbell na siya, cowbell. Tanawa yung inaong oh, mura nagbill. Mahalin na kaniyo. Piste gitu akong trabantiyo. Wag yun, tambak yun. Yawa gitu tawanan mo. Makitaan mo to karon. Palayo ka sa cowbell, kaya masik makuan mo. Oh, hait kayo. Oh. Kado ba ng iro ah? Oh. Sabi mo sa Arturo. Hoy, patay gutom nang hire sa gagawatan ha. Palayo mana, palayo. Isa man kol. Kang ilad butasan na lang. Naran dagway oy. Kinsa yung iladog ng gaway? Kamu may kawatag dagway. Ilasan ro gud palito. Ikaw patay gutom ba? Nang hire po gagawatan para kawaton ang prakatahan ha. Pataka, animal oh. Malakata ba rin ni kamunggay may? Tanaw gyud ang dahon no. Mao ra ba siya papatay gid mura tanan gid ba? Mao na siya ang big killer sa among lugar. Ako nang busing. Ikaw patay gutom ba? Ikaw akong gisalikan direk karon nang hire kagawatan. Sa gusto ninyo? Kaning akong kayutaan ane.
Luwag-luwag gini siya. Mga na siya sa 3.9 feet nga kalawaga. Lang. Ito may nagkuan-ani kung kamukay. Kaya kung sa go. Ay, dorong ni tanaka. Hoy! Hoy, patay gutom! Wow. Hoy, wa. Pangdungan na naman. Tekto. Ano na ingon? Wah. Hoy, what's up mga Landos? So salamat na kayo ni abot ko sa kilasat itong video. Huwag mo gibalin talain. So, shout out din ni Kwanday ni John Paul Eliorda o mas kilala bilang artistang kulungo muna siya. Og shout out po ni Jamaica Timple og Joshua Cadilinya og si Ray Villacorte. Shout out sa inyo no. So, una yung mga gusto i-shout out akong mga Landos. Go. Eh. Eh. Bitaw! Shout out ko ni Rexel. Morato. Shout out ko sa ako ang sarili lang. Shout out kong Cyrus nga nag-GoML. Shout out ko Fredo na buwangon. Sumorto lang shout out, nagunay-unay. So, diri ko to ba itong video mga Landos. So, kung ginahan mo po Landos itong video, please like, comment, share, and subscribe. O ayaw kalimti i-ring ang notification bell para hindi ka ma-update sa among mga kabuang. So, diri ko to. Go. Eh. Ate, tanaw daw.